Mahayaw na pari adre relasyon maha. Sira na patahan. Basta ayaw na na, dako na na, kasabot na na. Nakabango na. Tulog ka. Tagot ng itlog mo, man. Ano ito, matagal ng itlog? Ng itlog? Awa diha, di mo dool. Na akong sinilas diya. Ay si Kuan, hapit na ng itlog. Sagdira lagi na. Padaw na ang itlog. Kaya nakabidyo na na. Asal kan Christmas buat dia, belum apa. Galas, magpagkala. Ay, ukila na hindi kayo kuha na ukila pa. Tahu nak? Ini takut ada. Kita siguro kung Ano anak. to? Dire. Ngitlog na, tanaw na to ni. Gilupad na. Oh. Tanaw na to ni. Oh, para. Basa-basa pa. Itlog Bisaya. Na. Mayo.